gana bang nahibaw kang hapit na kamamatay, unya ang imo pag yung gituuhan nga maoy mo tabang nimo isalikway pagyud ka, unsa may imong bation? Ha? Okay ra? Makaingon kay may pagkaroon na lang ko mamatay. Muna si Job, gibati ni Job kay sulod sa usa ka adlaw nakuan gyud, hurot gyud kamatay ang iyang mga anak, iyang mga tao, nawa ang iyang kahayupan, ug ang katapusan na lang gyud niyang stronghold mao ang iyang asawa niya, kay gibutangan man sa siyawa og nuka gikan sa iyang nga rigis iyang tiil nga dili maayo, hastang iyang asawa din ang magpatupad niya higda. Kamo mga asawa, inyong banab daghan kay nuka gikas nga rib daghan kay nana, magpatupad pa mo na mga buangon sa demo. Mao to gipapahawa si Job sa iyang asawa gikas ilang balay, dito na lang siya gawa sa ilang balay kay sa una manggong panahon kanang sakit sa tao ba i-equate na nila sa sala. So ang iyang asawa nagduda nga si Job gisilutas Ginoo, kay nganong naaman siya atong dako kayong kadaot siyang kinabuhi, labi na gitong iyang nuka nga di maayo. So pertig yung grabiha mo nang nakaingon si Job sa atong unang pagbasa, nganong gipakatao pa man ko, may pagnamatay na lang ko dito tiyan sa akong inahan. Gitunglo niya ang adlaw nga siya gipakatao. Adlaw ra basadero sa akong manghod si Mio, kailangan mo Mio no katong diri. Oy, happy birthday diha. Yang man akong tawagan na bisag tiguang naman na siya, 59 naman sa nas Mio, gasunod dami ana. Yang akong tawag, birthday ro niya. Mo nang kinini ang nagtunglo si kuano usahay makaingon biyata ana nganong natao pa man ko, katubit ang pag-elementary nako, bugo man ko kayo ato, sige ko kasiro niya pay latos ni mama nga mag-average og kaduhas usa ka adlaw. Naagi panahong nakaingon ko nganong natao pa man ko Ana bitaw ko sa una, makabahay ta ba? Pero ang solusyon day ana mao ang pamaagi nga gipuy-an ni Saint Therese of the Child Jesus, and practically gipuy-an pod ni sa tanang mga santos, pero gi-highlight gid ni Saint Therese, usa siya sa naka-highlight kayo ani kana bitang makontinto ta nga makabuhat og maayong butang bisan unsa kagamay. Kana bang di ta magmahay basta makabuhat pa lang ta og maayong butang. Ana, gilingay mong tupad ing na daghan pa kag mabuhat, na daghan pa. Ang nakaapan manggod nato magsigit tag pangandoy sa dagkong butang, katubang dagko kayo ba naatay mga gitawag og ambitions in life. Ambition unya kung dili gani mo abot, masuko ta, magmahay ta, ma-discourage ta, di ba? Gusto ka imong anak mahimong honor, dako na gamay, ma-honor student ba, dako na gamay, unyag nahagbong unsa man sugot pa ka tuan na nagyaw-yaw na ka, nyawa gid nimo na appreciate ang imong anak nga siging report ngadto sa eskwelahan, kada ting klase mo adto gyud, healthy kaayo, porti maganing kusuga mo duwag computer. Luwad jud ka appreciate ana mga gagmay ng butang, dili tingali kay na gamay, pero maayo ba yana nga ang imong anak mo eskwela gyud
nahagbong lang pagka-ending. Ana, unsa man na. Para gud anang mo-take sa board exams. Na may daghang mo-take sa board exams at mo ani din magpa-pray over. Ang una na kong pangutana, andam na bakang mahagbong? Uy, padol simbako. Naku, unsam day mong gusto inig-take ni mos board exam, pasar gyud ka. Ayaw na lang take. Pangayo na lang og license dito sa PRC. Yo, di mo na pwede pa din. Naku, buangon ka. Mo-take gani ka sa board exam, kinahanglan andam sa kang mahagbong. Unsa may gamayng butang diha nga dili kay nato makita nga nindot kayo, nga makahuman ka pag-answer sa mga board exams questionnaires. Kana mo'y pinakanindot. Gani ang kada item, kada question nga usa ka buok maansira nimo pagkanindot na ana. O kung subayon sa nato ang daghan kay gagmayng butang, ako gani na silang pangutanon, pila ka nursing board exam or teachers board exam nakugikan sa imong pagka grade 1, practically grade 1 man ang formal gyud nga education. Sa gikan nimos grade 1 hangtod kakaron nga padong nakamutik og board exams, pila ka exams ang imong napasar? Daghan mo dyan ang exams, di ba? Napaganinay sa tawag na prelims, sa mga major lang na nga exam, prelims, midterm, semifinal, final. Yan, napaginay mga quizzes. Ano? Ug mapasar na nimo mo na mag-promote ka sa sunod nga level. Unya naguol kay siya nga naghunahuna basig mahagbong siya sa board exams, wa na siya ka-appreciate adtong daghan kaing exams nga iyang napasar gikas pagka grade 1. Pagkaluoy nining maong tao. Naiuban maghikog kay nahagbong sa board exams, wa gani siya kahunahuna nga purting daghanas napasar niya. Napagiuban maghikog kay siya maoy summa cum laude, siya pagyoy nahagbong. Ana, wa siya ka-appreciate nga pag-graduate niya og college, summa cum laude siya, nahagbong last board exam. Usar gyud ka exam ang nakapatay niya. Luoy no? Muna ang nindot di ay matod pa ni Saint Therese, ang tanan nga maayong butang nga imong nahimo bisan unsa kagamay, pasalamati ang Ginoo, ihalad nas Ginoo, og himuan na with great love. Motong pagka 19 years old niya, ang dako niyang nahitabo, nasakit siya. Usa na siya kamadre adto. 15 years old man ito siya nadawat sa Carmelite. Niya pagka 19 years old, mga 4 years after, nasakit siya tuberculosis. Kanang TB sa una, wala na'y tambal. Huwaton lang kag kanus ka mamatay. Gi-isolate siya dito sa usa ka room, dito ra gid siya. Pagaduaon lang siya sa nag-atima niya. 5 years after, namatay siya. Luoy kay kinabuhian. Sige lang ka ditong ubo, sikag ubo. Ana, napayusahay maabutan pa siya dito sa iyang gabantay niya nga nakuyapan sa pagsigig ubo tungod sa kasakit, nagluwa, nagdugo. Daghang dugo iyang naluwa. Kamo may nga ana, okay ra ninyo? Oy. Lingay mong tupad ina, sugot ka mag-ubo-ubo. Purti maginyong tap-tap dia, tap-tapan yun kay sus, matapdan ta ani. Nanani ubo na noon ko. Pero doon na siya gisuwat. Samtang nasakit siya, bisan kikatungo pa siya masakit, doon na siya gisuwat nga diary. Iya tong gitaytulan og The Story of the Soul, ang iyang encounter sa Ginoo. Katungo pa siya masakit, bisag mo punit siya, na may usahay ka ng dagom, kay manahi man na sila. Nya na usahay, iyang kaubang mga madre, maputol ang dagom, ilabay lang sa salog, di kay makitan. Usahay siya'y makakita. Iyan ang puniton nga uban ang gugma. Maingon dayon siya,
ako ning puniton in service to my sister. Kay wa siya makapunit ani, ako ning puniton in service to my sister. Human daghan kay siya pasalamatan sa Ginoo. Salamat Ginoo kay makakita pa kog dagom. Naidaghan diha din aga ni kakita og dagom. Galisod mga ni kakita sa naong. Di ba? O dako na kay kasalamat ana. Ikaduha, makapunit pa kog dagom. Na gani uban diha di nakakupot og kutsara. Mahog na lang ang kutsara. Kada kong grasya na makapunit pa kag dagom. Awa mo ka, kuan? Awa mo kita. Nya iya dayong ilabay sa basurahan. Mutikang man siya. Salamat kay makalakaw pa ko. Daghan mi sa kaubang madre nga gahigda nala sa ilang bed. Mga bedridden na ba, di nakalakaw. Siya makalakaw pa. Sa pagpunit pa lang niya sa dagom, purting daghana na niyag angay pasalamatan sa Ginoo. Ug ingon ana ang iyang relasyon sa Ginoo. Nga little things appreciated, offered ngadto sa Ginoo, nakahatag niya kalipay. Hastas pagpanglaba, tagaan siya daghang ing labhonon. Di gyud siya mo reklamo. Moingon siya, salamat Ginoo, makakuso-kuso pa ko. Salamat Ginoo kay makalihok pa ko, makawaswas pa ko. Salamat kayo ani. Naidaghan diha di na gyud kalihok ang kamot, gaana na lang, agas pang laway. Di siya mo reklamo, kadaghan ba ning labunon? Kadaghan labunon. Ang iyang kuan, salamat kay makatrabaho pa ko. Niya kining tanan i-offer ko ni Ginoo. Alang ni sa mga kalag sa purgatorio, alang ni sa mga conversion of sinners, alang ni sa mga missionary sa simbahan nga magmalamposon unta sila. Ako ning halad nila. Motong pagakuan niya, pagkasakit niyang tuberculosis, hastang iyang pag-ubo. Kay sakit biya kaya na inig-ubo, nakasuway na mo masakit mong TB. Ti sakita na. Inig-ubo na niya, ang kasakit nga iyang gibati, ningon siya, Lord, kining akong kasakit nga gibati, ako ning ikonik sa imong pagkalansang sa cross. Sobra pa ang imong gibati kay ani. May ning ako, ubura ang imo, natusak-tusak yun imong lawas sa mga samad. Ikonik ko ning akong kasakit. Unya, Lord, gamitan ni para sa pagpalampos sa misyon sa simbahan, sa mga misyonero. Hangtod nga ipakita na sa Ginoo niya ang panginahanglan sa missionary work sa simbahan nga lisod gyud kaayo. Unya, the more nga makakita siya ani, nara siya suod sa kwarto ha, nakita niya ang kalisod sa mission areas, ang sakripisyos mga misyonero, the more siya nga magpasakit og maayo, mao ditong makuyapan siya usahay kay mudagandagan man siya libot siyang room para muubo pag siya maayo haron daghan ang matabangan sa iyang kasakit. Ndota no? Awa mo ka preset. Nga bang asawa ka, nangabit imong bana yung kakasakit, Lord, i-offer ko ning akong kasakit para sa kalampusan sa gipamaligya nga slat ni Father Ciano. Ana. Nya kay kuwang pamangyod o pamangyod mahalin, gamay pamangyod taghalin, may kamay untag mangabit pagid ang akong bana, Lord. Ug ikaduha, aron mas mosamot pagining akong kasakit, nya ma-offer na ako. Tapos Ginoo. Ano ba? Ndo talaga. Nya nakakita dayon si Saint Teresa, ang kasakit ni Kristo maoy kabulahanan natong tanan. Mao sad na nga ang ako sang kasakit hinaot nga gamiton sa Ginoo nga kabulahanan sa simbahan. Mo nang si Saint Teresa gi-declare siya nga one of the 4 patron saints sa mission. Pagka year 2000, bro, ikaduha, ikatulo ba siya nga kuan sa mission. Wa siya katikang bisag usa lang kalakang gikan sa bakba sa pultahan sa Carmelite, pero nahimo siyang patroness of the mission. Tungod siyang gugma. Kanindot ana. Saman. Okay na mo? Lingay mong tupad. Ing napakay 100 ha.
na kay 100 pesos ing na ipalit nag-slot CTUMM kay naatay pakanunon nga mga 3,000 sugda na nato karong first week. Ato na silang pakanon. Ang atong halin sa CTUMM para atong ipalit og 5 kilo rice para aning atong mga gigutom kayo nga mga parishioners, mga pamilya. Nahalina na tag 14,334 ka slots, na apay 55,666 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Yan na ni 61 slot challenge, 6,100 per challenge, nakadawat na sa tag 72. Yan nga to sang paras kumbinto, ang SBF DAG na nasa tayhalin nga 39,744, na apay 20,256 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasa na siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 250 na sad ang atong nadawat nga 16 slot challenge sa SBF DAG. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Kanang 500 pesos karong panahon na ba dinis Pilipinas, o kanang 100 pesos mura na lang ginagagmay kay tanan nga amount. Gagmay kayo, little amount, small amount. Pero kung ato na siyang isigig hatag as a community, mao nang nakapabarog tag kumbinto, nakaparenovate sa atong simbahan, nakapatrabaho tag mga daghang mga simbahan, mga kapilya, nakatabang paganitas kapilinya di Fatima nga matukod na nga ni cost og millions of pesos. Dako na kay tag nagasto million sa ato dinhi mga projects tungod anang atong ginagmay nga slot. Og mao sa nay gustos Ginoo nga let us love doing little things with love, and it can give great impact to salvation. Kanindot unta kining ato mga leaders atong nasod, dili na sila magsigig away anang mga millions, mga billions. Ila untang tabangan ang atong ginagmayng mga panginahanglan, labi na gining mga balay sa atong mga tao nga naa sa squatter area, naa sa sidewalk nagpuyo. Ang pagkaon, maghimo na gyud sistema, dili lang ng tunol-tunol unya biyaan dayon. Angay lang na pares nato nga wa gyud tay mandato nga mo himog sistema alang sa kalambuan sa kinabuhi sa tao. Pero kanang atong galingkod sa gobyerno, naagi na sila'y mandate kay nagbuhista, naghatag tagbuhis para gyud ilang gamiton for the benefit sa least ones. Sila magsigig tahod anang mga dagkog ranggo diha sa atong gobyerno. Mura na noon sila nahimong ulipon sa mga dagkog ranggo, nalimot na sila nga di ay ubos, nga murag mga kuyabog langgam nga nagnganga pero wa nay gihungits ba. Luoy kayo, no? Ang dagko na lang butang atong gitan-aw, kinsay pinakadakog ranggo, pinakadako og authority, kinakadakog gahom. Mao sa nay gitan-aw sa kalibutan karon, kontis-kontison og who is the richest person, the richest country, the strongest person. Mo'y atong tan-aw niya, pakpakan niya itong maayo. Centuries of the child Jesus is telling us the great person is the one who can see and who can do little things consistently and with love. O usag yun sa pinakagamay butang kanig yung paghigugmas kaaway. Muna si Kristo, iyang giingnan ang iyang mga apostoles, ayaw mo pangaway ang taga Samaria. Bisag hapit na ta gi-reject, wa tatagda, sige lang, dawato na nato. Kanang paghigugma sa atong kaaway, dili lang na gamay, bati pagyod nga buhat para nato. Kay abusuhan man ta, pero para sa Ginoo, og mobuhat ta ana, mahimot ang anak sa Dios, mahimot ang perfect in the eyes of God. Okay, katapusang lingi sa imong tupad, ing na mubuhat kag maayos imong kaaway,
Ingna ko no. Ingna mo buhat kag maayo sa imong kaway. Nya mo ingon gani siya, sugod karon ako na nang buhaton. Ingna dayon, liwat na kang sinteres.